guys! Welcome to our YouTube channel! So, Ang i-challenge natin guys ay Ibah challenge! So, yung unang umubos guys at emotional guys yung pagkain namin. So, magkakain na po kami guys. 1, 2, 3, go! Chicken ba yan na? Chicken curry. Ano saan? Yung malagi ni init. Dapat guys, bawal maluluwa. Sino kayo yung manalo? Magkaon bung, halang-halang ba yan? Tama ang pagdong. Magkaon ba? Kasing-kasing ikaw ang sulod ug kalimtan ka pwede ka lisod pangandoy ko karon ibalik na to atong kagahapon dili ko katulog ini kagabi sige kog huna-huna sa tong mga kaagi kung ang panahon kay mo balik ikaw gihapon ang hinigugma. Wala akong magahong nga inani ang batiun. Sakit man day kaayong maguba atong relasyon. Pero mi nalang magpangita, maadlaw o gabi. Pero mi nalang pod maghandom nga mo balik ka sa ako baby. Listen kayo dawaton nga ikaw karon na kamubunog. Ako nabilin sa duyan nga gusto ang kagahapon. Naganto sa kamingaw kada adlaw mahubog. Samtang ikaw karon na anay laing nga kadulog. Unta ako na lang ang nasa imong tapat. Kaysa magsigig ako sugtan duway nga lapad. Kanus apakahan ako madawat ang tanan. Kalisod man day aning mahigog maog taman-taman. Abi man ako og sayon mura kog naibtan og tunok og ang ako ang kasing-kasing mura gitusok-tusok unsaon ako pag recover nga permiti ka ma-remember wa na ko'y laing mabuhat mag-inom na lang og beer.